Amen. So pipila na mo share kalabot sa um, raising up of the next generation. Amen. So santuod na tun-ana dito pero maingon pod mi nga dili maingon nga constituted yun sa ingon na ni maigsoon. Apan base sa kasinatian, base sa tong na enjoy ra pod mapoy among ikahatag mga igsoon, ni kapabit. Amen. Ang libro nga lesson sa alang sa pag-raise up sa mga next generation gi-compile ni sa mga igsoon gikan sa daghang mga basahon ni Brother Watchman ni ug ni Brother Witness Lee aron sa pagtagad sa mga sunod nga kaliwatan mga igsoon. Nya ang next generation may kalabutan ni sa children, young people o future work o ang kaugmaon sa pahiuli sa Ginoo mga igsoon. Amen. So naluwanan ang mga igsoon nga nag-compile ani nga mga basahon aron matagad ang panginahanglan sa kaugmaon sa pahiuli sa Ginoo, labi na ang atong mga kabataan, ang atong mga young people, magtagad sa sa kaugmaon sa pahiuli sa Ginoo. Kita ang panahon karon ngay gid natong masayran mga igsoon unsa na ang atong panahon karon. So presently naanata sa naghinapos nga panahon nga hilabihan pod nga sa kabahin mura og sukwahi siya sa pamatigayon sa Dios ang sa environment, pero sa laing bahin pod nagpakita nga ang panahon karon nang hinapos na unya ang sunod nga kaliwatan maynong danon kayo nga maoy mo mapasukad makakita o magtagad sa pahiuli sa Ginoo aron sa ilang panahon sa ilang ang kaugmaon sa pahiuli mga igsoon kung wala na ang mga pareha natong edad naapay magpabilin mga igsoon. Bago lang nag-share mi sa kaigsoon nga kalabot sa panahon karon. Sa Hosea 6:2 nagingon diha, in the third day I will raise yang bangunon pag-usab ang Israel. Ang third day nagpasabot na sa another 1,000 years nga mao na siya ay panahon sa milenyo mga igsoon. Unya ang last day ang katong milabay nga 2 days nga nagpasabot sa last 2,000 years. Milabay na unya ang counting adto is AD 70. Unya nagkamubo na nagkaduol ta sa nagkaduol na ang next 1,000 years nga mao ang milenyo mga igsoon. The problem is kung dili ta maabtan nga buhi sa mapaunaw niya tagpahulay unya ang mga sunod nga kaliwatan dili maandam, dili ma-prefer ang ilang sudlanan, kinsa man daw ang mo carry out sa baton sa pahiuli sa Ginoo. Mao nga kinahanglan sa luwan sa pahiuli sa Ginoo sa mga nangunang mga igsoon, ang mga batanon kinahanglan ma-raise up. Magsugod ang pag-raise up sa mga kabataan. Unya ang mga kabataan di lang gikan sa ilang pagkabata, gikan pagyud sa taguangkan sa ilang ginikanan. Ang mga bata nato maigsoon kaugmaon sa iglesia. Ang uswag sa iglesia is 50% gikan sa
atong mga anak og 50% gikan sa mga dili magtuto. Katong gospel friends. Community sa gospel friends. Onya gikan na sa mga anak ni Noah. Ngayon, sa mga anak ni Noah, dunay Nui, tulo iyang anak niya naminyo og ang tulo ka anak, so nakagin silang tulo, misulod sa arka ang unom, so dunay 50% nga increase mga igsoon. Karon ang atong mga anak increase na sa iglesia mga igsoon. Pero kinahanglan punta mo gospel for another 50%. Unya kay na naman tay 50% atong atimanon na daaning siguradong 50% mga igsoon. Unya ang 50% magsugod ang pagatiman sa paghalad gikan sa taguangkan sa wapay himog isamkon. Ingon siya na. Waman siya anak. Ngadto kang naminyo siyang Elkana. Diyawa siya anak. Samtang si Elkana sa ngadto kang sa iyang isa ka si kang Pinihas na anak. Busa na disappointed si Ana. Pero wala makapugong niya nga magtagad sa payuli sa buhat sa Ginoo nga wala pa siya anak. Wala ang discouragement, wala siya ma-discourage. Wala makapugong niyang discouragement kundi nagampo hinuon siya sa Ginoo. O gingnan niyang Ginoo kung tagay kog anak og akong ipahulam nimo ang akong anak. Wa pa himugso iyan ang ihatag sa Ginoo. Wa pa ka anak. Iyan ang gihaladahan mga igsoon. Og ang iyang luan nga kung ang anak nga ihatag sa Ginoo, iyag yung ihatag sa Ginoo pagbalik. Busa ang paghalad sa Ginoo diha padaan sa kasing-kasing sa wala pa sa ginikanan sa wala pa mahimugso. So sa kabahin doon, nagisgot si Brother Ron sa iyang mensahe nga ang nasubo siya sa kabahin kay usahay ang mga ginikanan pagdagko ng mga anak labi nag-bright unya promising dili na padtuon sa training kay kanang patrabahoon may nalang makatabang sa ginikanan. Pero kaalang kang ana iyang gihalad o ipagamit sa Ginoo whole life. Tibuok nga kinabuhi mga igsoon. Unya pagkahimugso so giyang giatod si Samuel sa balay sa Dios. Mao ni ang pagsugod sa pagatiman sa mga bata dayon ang pagkaginikanan, responsibilidad sa pagkaginikanan. Unya pagatiman dayon sa children's work nga naay duha ka bahin pod sa children's work. Una, diha sa tigumanan o diha sa balay-balay. So, sa children's work, may responsibilidad ang mga ginikanan, may responsibilidad ang iglesia nga timan sa mga kabataan. Unya, uban pod ang nangako sa iglesia. Dayon, dadon pod sa mga balay-balay sa mga igsoon. Sa church in Miami, na sila makita na silang website nga dito silang balay, dito gikandak ang children's meeting. Sa Oroqueta mga igsoon,
atong gi-adapt ang basahon, gi-compile po sa Irvine ba sa Miami, sa Irvine, Texas, nga mga basahon mo nang atong na spread na pakailap. Unya kini nga mabasahon mo ra po atong guide sumala sa ilang paghago. Unya kini mo'y pagpangatiman nga nagatiman ta sa mga kabataan basehan sa tulo ka level mga igsoon. Dunay gikan sa edad nga 4 to 6, 7 to 9 o 10 to 12 mga igsoon, then junior na dayon. Man, so blessed pud mi sa ang mga district mga igsoon kay di lang sa 4 to 6 na nagatiman, 7 to 9, 10 to 12, bisan pa mga junior gi atimanan sa pagbasa sa Biblia kay ang requirement sa Malabon dili maka-training, dili dawaton sa training kung dili magbasa sa Biblia. So gikinahanglan karon nga magayra ng mga labi na sa junior hantod sa college nga makahuman og basa sa Biblia parang makaapil na ready na moadto sa training mga igsoon. Then ang luwan is gikan sa children's work, young people's work, nga duhay kabahin pod ang young people's work sa community o sa campus work. Atong preserbahon nga dili maadto sa kalibutan ang isda nga nasa pispan. So gikan sa campus children's work, mura na sila og katong fry kanang mga pinhi pa. Napa sa sayon pa kayo, nasa aquarium. Dayon gikan sa children's work, junior dayon musud na sa college. Mo nang atong koralon unta nga anaara gyapos pispan mga igsoon nga nas fish kids dili pa adtuos dagat. Mo nang natay campus work. So ang pagpangatiman may nungdanon kayo mga igsoon. Ang sa usa ka bahin mo enjoy ta kang Kristo nga sangkap magkupot magpabilin sa ulo dayon mo absorb sa soil para mutubo pero sa kabahin magtagad ta sa buhat sa Ginoo mga igsoon. Buhat sa Ginoo mao usab ang pagatiman sa mga kabataan, sa mga kabatanunan o nga mahiandam sila nga mo pas ansod sa luwan sa payuli sa Ginoo hangtod sa pagbalik sa Ginoo.